Gipahibaw ni Cebu City Treasurer Ivy Reyes nga bukas gihapon ang ilang opisina sa mga adlaw nga gideklarar nga holiday nining buwan sa Disyembre alang sa pagdawat sa mga ibayad nga buhis. Bisan og holiday, ang City Treasurer's Office abli gihapon karong Disyembre 14, Disyembre 21 ug Disyembre 28, 2024 nga pulos na tumong sa mga adlaw nga Sabado. Bukas usab ang ila opisina sa Disyembre 30, 2024 adlaw nga Lunes ug Disyembre 31 adlaw nga Martes aron mokolekta og budawat sa ibayad nga buhis. Si Reyes ni pahinumdom sa mga taxpayers nga nag-iya og mga balay, yuta ingon man mga machineries nga ang deadline sa pagbayad sa buhis nga walay interest karong gyong Disyembre 31, 2024 adlaw nga Martes. So, ablita 14, 21, 28, December 30 o December 31 ang last day sa atong pagdawat sa fourth quarter dues for the real property taxes without interest. So, mohangyo mi sa tanan natong taxpayers nga moari sa office before ang mulapas ang deadline para atong likayan ang mga interest. Dugang pahibaw ni Reyes nga adto gihapon ang venue sa SM Seaside ug Robinson's Galleria sa renewal sa business permit, business taxes, fees ug charges. Magsugod kini karong Enero 6 ngadto na sa Enero 20, 2025 gawas lang kun dunay ordinansa nga maaprubahan alang sa extension sa renewal. Maghuwat lang ta kung naay ipa-approve or isang at nga ordinansa nga mo extend ani nga deadline. So, ang atong gihangyo sa tanan nga moadtog sayo-sayo para likayan nato ang kahuot ika last day na puhon. Mahimo gihapon nga mobayad ngadto sa Cebu City Treasurer's Office kadto mga delinquent taxpayers nga walay interest nga ipatong. Pinasubay kini sa balaod RA 12001 ingon man sa executive order ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Giawhag lang kadto mga delinquent taxpayers sa pag-adto sa City Treasurer's Office aron pag-fill up sa porma. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.